Maayong buntag kanatong tanan mga kahigalaan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Sa tanan ako mga binati nga mga kaparintihan, mga kahigalaan, mga viewers, mga followers, ug sa tanan ako mga kaigsunang mga Katoliko ug mga dili Katoliko. Akong maipagtibayan kaninyo maayong maayong buntag kanatong tanan. Buino mga kaigsunan, ani na pud kita karon sa pagpaambit kabayan sa mga pagtulun-an sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga mao ang simbahang Katoliko. Kabayan maigsuon, nganong makasulod man ang yawa o demonyo sa atong kinabuhi. Muna ang ato ba? Muna ang atong ipambit karon maigsuon aron masayran sa atong mga kaigsunan, mga Katoliko, nganong makasulod ang yawa sa atong kinabuhi. Base ra po maigsuon sa akong nakatunan sa mga magtutudlo sa atong simbahan o sa atong mga kaparian o sa mga appointed exorcist. Ako lang pong ipabit maigsuon kay aron masayod pud ang uban nga kadtong papamasayod o wala makadungog niini nga kamatuoran. Mga kaigsunan ko ni Kristo ang hinungdan ngano makasulod ang yawa sa atong kinabuhi. Ay mo kalain maigsuon kay daghan maging mga reaksyon nga mahitabo ani mga magpasidaan lang kunaan nga dili lang ta nato ikalain kay basta kay gisulti lang nato ang kamatuoran tungod og alang sa kahimayaan sa Dios. Ang hinungdan maigsuon ngano makasulod ang yawa sa kinabuhi sa tao kay mao man ni daghan kayo ang gi-adapt sa atong mga kaigsunan. Una, pagbaton og mga habak, anting-anting, aggimat, patuto, palilihi o kanang paggamit og mga fungsoy, pangpaswerte sa atong balay ni mga Katoliko nga relihiyoso kayo. May mga larawan sa mga santos, mga balaan sa atong napay krus, larawan sa atong Ginoo, sa atong Mahal Birhen, pero anaay Buddha. Muna ang sakit kung nasayo pa lang ang mga tao maigsoon, maghilak ang Ginoo once nga ang tao nga magbuhat og mga gidili niya. Kay kini mga butang nga maigsoon gidili kini sa atong Ginoo. Kanang mga pagduol og mga albularyo, mga anting-anting, pagbaton mga anting-anting. Kuna bitong pangpaswerte, labi na kini karong bagong tuig. Magpabuto-buto, mag banha, maglukso-lukso, sa pa mga diha, mag magtigom og 13 ka klase nga mga prutas. Dahil mabuta pag mga bugas, sinsilyo, chocolate, ug napay paki nga nagtangag og kwarta. Dayon anapay mga elepante, dayon anapay mga iri nga nagkaway-kaway. Munay ang gidili maigsuon sa balaod sa atong Ginoo. Sa may giingon diha maigsuon sa balaang kasulatan. Ya sa Deuteronomio Kapitulo 7 bersikulo 26. Ayaw ninyo dad-a ang sa inyong balay ang mga butang nga gikasilagan sa Dios aron dili kamo niya laglagon. Likayi ug kasilagi ninyo kining mga Dios kay tinunglo kini. Tinunglo kini maigsuon muna mga butang nga muna hinungdan ngano makasulod ang yawa sa atong kinabuhi. Muna samok kayo daghang utang singga away, singga sakit-sakit, magbalik-balik ang sakit. Muna hinungdan maigsuon kay ato magipasulod ang yawa sa atong kinabuhi. O daghan pa maigsuon nga paagi kanang balay nato nga daghang nagsaksisyon diha nga kanang pagpakuha og bata kining naay mga pagpakighilawas diha nga walay kasal o kanang balaya nga naay na mahitabo diha nga pang-rape dayon pagpanglugos o kanang balaya nga naay nahitabuan diha nga naay mga kining mandadaot nga kanang gamit sa pandaot nga diha ang mga albularyo nagbuhat ang balaya nagpuyo kung hinungdan maigsuon nga magapuyo makasulod ang yawa sa atong kinabuhi muna hinungdan gitawag og infestation
una nga makapuyo ang yawa sa mga balay, matingalan din ta nga adunay mga naglihok-lihok sa balay nga naay makakita pagyud kay open ang psychic ability. Ug muna hinungdan maigsuon mo ang doorway sa yawa sa atong kinabuhi ang nagbaton niini. Unsa may atong buhaton maigsuon aron nga mawala kini, muduol kita sa atong mga kaparian. Kung asa ta nga diocese o kung asa ta nga parokya, duol ta sa atong mga kaparian ug ato ning isurrender. Og labaw sa tanan, atong ikumpisal aron mapasaylo ta sa atong Ginoo sa atong mga sala. Kay di gyud makasulod sa pingyarihan sa langit maigsuon kung adunay gamay nga sala. Ilabi na og mortal sin, igo na kana makapasulod kanato sa impyerno. Sa mga binatin na pumahigala, mga kaigsunan ko ni Kristo, ipaambit kini sa uban aron mahibalo pod sa kamatuoran ang atong mga kaigsunan. Kay diha maigsuon sa Deuteronomio kapitulo 18 bersikulo 9. Kung maabot na kamo sa lugar nga gihatag sa Dios kaninyo, ayaw kamo pagsundog sa mga gilad nga mga buhat dito. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinagi sa pagsunog. Ayaw kamo pagsundog sa mga patuo, palilihi, o kanang mga sa mga diwataan, o mudangop sa mga mananagna, o sa mga salamangkero, o pagbaton ng mga anting-anting aron dili kamo silutan sa Dios. Sa mga binatin ako mahigala, ambit kini sa uban. Palay ko maigsuon og like og share niini og paki-follow na po ko niya maigsuon og paki-subscribe ko sa akong YouTube Bro Emmanuel Revelo. Ay buntag katong tanan og dalaygon ng Dios. Merry Christmas kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.